pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah! Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Dito na si Rahim sa Dumaguete o gikasulti niya ang usas mga lokal nga panguho silang pundok. Gipay Muslim ni Rahim kakaroon usa na ka Abdullah ug dili na gid mailhan nga siya ba si Rahim. Ilang pabuto ng usa ka bomba sa merkado sa Dumaguete ug tuon man biolbo ang merkado. Kapin sa 20 ang nangamatay. Ang tumong ni Rahim kung Abdullah bubalik siya sa Cebu. Samtang si Sandro nagtuo nga gigamit ni Yusuf si Mary tungod kay pagbati man ang iyang manghod ngadto sa taong Muslim. Nagbayad na sila si Mary og Yusuf og kaabtan unya gibasa ni Mary kang Yusuf ang newspaper. Gibati og dili tiaw nga kaluoy si Yusuf tungod sa kahimtang ni Mary. Nadaot na ang iyang dungog ug gibasol na siya sa mga kaubang madre. Maoray bugtong tuyo ni Mary nga katabangan si Yusuf. Unya mibangon si Yusuf ug nanaog sa silong aron biyaan si Mary. Apan pakyas siya kay naguna naman si Mary sa bus. Manlakaw na unta sila apan may mga buto-buto. Magkari, iksuon, niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Mary? May una ko nimo kanaog din sa ubos kay gusto na rong oras ng ilakaw. Oo, isulong na imo kao palihog. Aron may makailan nimo. Kana? Mary? Yusuf! Dali! Yusuf! Dali! Dali! Ayaw pagbuhin ako. Ako po tumayos kong gamot. Asa ta paingon? Bisan asa. Hunong! Hunong! Ang mga sakay atong auto mo ay nagpabutol. Nakamatong ang mga pulis sa buto-buto. Unsay atong buhaton? Ang kapulisan, ang mga militar, lakip na ang pundok nila Kuya Rahim. Silang tanan na pangita na to. Patay o buhi. Dali, Mary. Kinahanglan pagpalayo tadi. May nakakita na to kami gawas na sa atong isakan. Pas palihog. Kinsa magkatumipusil na to? Sama na ko dito sa bukid. Yung ginana na to. Ako mo ituyo. Ako mo ilang patyon. Karoon na sama. Nasabot ako nga ikaw ang ilang tuyo.
Tanang bala, diha sa imong duol. Nagduda ko nga, katong mga tawana, kauban ni Kuya Rahim. Asa ta paingon? Yusuf, asa ta paingon? Ambot, wa ko may pao. Wa ko may pao, asa ta paingon, Mary. Kung mao kini Yusuf. Kung mao kini. Wala ta kipidulungan. Ang kabadrihan, mo desisyon na unya nga, di na manggilabot ni mo. Ang inyong katilingbanong Kristiyano, di na manggilabot ni mo. O sa ako sang kahintang, wala na sa mga igsuon akong Pilipinong Muslim na mupadayon ako. Lakip na sila. Nagtuog yun nga terorista ko. Wa pamatian ni alang akong mga pagampo. Milingiw siya na ko. Wa siya mo liyan ni mo, Yusuf. Ayaw kalimot sa akong gisulti ni mo. May tuyo ang Ginoong Diyos na tong duha. Doon na siya'y plano na tong duha. Nakakita siya sa atong ginangatan karon. Nahibaw siya sa tanan. Nahibaw! Yusuf! Yusuf, naguna-una na ko kung nasa tapaingon. Giyahan na gihapon ta sa Diyos. Timan ikini. Giyahan na kita sa Ginoo. Mahal nga ala, taguin kami. Tultuloy kami kung asa may paingon. Dungkag kami, Diyos ko. Pamatiya kami, Ginoo. Dali, Sister Mon. Ayaw ipumis ko kamot. Yusuf, nagkupot ko sa iyong kamot. Di napita, Trigger. Oh, morning napita, sir. Morning napita. Oh, nadagang tao, sir. Oh, nagtabog, sir. Mulong tayo napita, sir. Oh, sir. Magkutana tayo sa mga tao, sir. Allahu Akbar. So, wa kamo ika-prove ni Allah nga karon nga gabi una kay wa ninyo mapatay si Madre. Sorry Rahim, sorry Rahim. Abdullah og dili na Rahim. Nga naman day ugna si Yusuf. Karon nga karon, I will command you. I will order you to kill Yusuf. Bisan ako pa siya manghod, I don't care. Good. Allahu Akbar. Unya ra kumubiya din sa Pilipinas kung mapatay na si Madre ug mapatay si Sandro. Nakita gyud nato sa record sa CCTV, sir. Nga sila ginduha si Mary ug Yusuf ang nagkauban sa kwarto. Ug sila sab ang gipamusil ganiha. Maog niya ta kay nagsusi og wa gyud ta masayop. Ingon man na imong nahuna, sir. Nga sila si Mary ug Yusuf mo'y hinungdan sa mga buto-buto. Silang duha sa kwarto. Jesus, Ginoo. Unsa na magkahigtama ni Mary? Ganong iya magkiming gibuhat. Oh, sir. Unsay imong gihuna-huna, sir? Unsay balita sa mga negosyo nila ni Rahim dinhi sa Cebu. Na-check ba ninyo? Giabando na ang tanan, sir. Ang gobyerno na mao'y meeting over sa tanan. Pandara sa kinang trigger. Mabalik ka sa kampo. Yes, sir.
Niya pala yung bayan. Nga nung karoon pamatanggaw na ang anhi mo tago, Mary. O Yusuf, karon ni anak kita. Ni anak ta sa komunidad. Nakasiguro ko, ug makasalig ka ko nila din sa komunidad. Mahal ka kayo nila, Mary. Mahal ka usab kayo nila, Yusuf. Kung nangita man ka mo nila ni Sister Mary o Yusuf, wa sila din sa mong komunidad. Balik ka mo sa inyong aki. Manoy si Yoy. Manoy siyoy. Sister Mary, ikaw, Yusuf, kabuti ay kita. Salamat sa Diyos. Maayo kayo sa katapusan ni anak yun ka mo. May abot na din Kining komunidad mao'y kalasangan. Huwag mo kining ang ngatapit ni idyong kataguan. Kanusta man aslam abot ni siya? Kanusta man aslam abot? Ay, Hidayan lang inyong dili pagyo, dili pagtukay. Kaignon ko pagkinsa. Sister Mary, Yusuf. Intaw, dali mo. Shoot mo palihog. Sod mo. Kay ato na yung sirhan ang pintahan. Dali mo. Nganong nahunong mo? Nganong igo lang mamitanaw na mo ni Yusuf? Ay, Sister Mary. Kaloy ninyo. Kaloy, kumusta naman taon mo, Sister Mary? Salamat. Salamat inyong tanan. Salamat. Salamat niyong tanan. Diya nga natugog na mo ang mga balita bahin sa mga kagubot. Huwag may magtuo na apil mo. Gusto ba ya kayo ming mutabak? Nagtapok ming tanan din, pero wa sa gid may mahibaw kung unsay among itabang. Ang among gibuhat din maurag yun ang among pag-ampo, sister. Salamat. Salamat kayo ninyo. Pero dili gud mo tuo sa kipalita nga ikaw, Yusuf. Tingon ni Ana. Ikaw kuno, Yusuf, usa ka turista. Naliman lang silang turista. Terorista na siyo, oy. Terorista na, dili kay turista. Wa pa may bago na asa may paingon. Misantop lang sa among nahuna kining komunidad. Wa na laing nasuhod sa among nahuna. Kung mutugot mo, nagkasabot mi si Sister Mary nga anhilang una dinhi. Kung unsay sunod na hitabo, wa pa sa may baw. Kung unsay angay namang buhaton. Nagtrubis. Sister Mary? Ay, siyoy. Murag may mga labot. Mga piya nga buntag mga magari. Saka siyoy. Nagprotest. Ang mga igsuong Muslim karon. Ang daman sila Yusuf o Sister Mary. Dali mo. Suon mo mga igsuon. Dali. Sister Mary, kumusta ang mga magari? Yusuf.
ipasungko nako ang tanang mga kalalakinan din his komunidad. Mag-meeting mi aron among sabutan ang angang buhaton aron luwas kamong duha dinhi. Ug way laing mahibaw nga ni amo sa komunidad. Kinahanglan yun nga way laing mahibaw sa presensya nila ni Sister Mary ug Yusuf dinhi sa komunidad. Angay yun natong hinumduman kung unsay ilang ikatabang nato ug unsay ilang natabang natong mamusliman kita o makristyano. Ilang gihulagoy kanatong tanan kung unsa ang panag-igsuunay. Ilang gipasabot o gipakita nato kung unsa ang pagtinabangay, kung unsa ang pagbinatiay, kung unsa ang pag-ambitay, kung unsa ang pagbate ng Pilipino. Saksi kita nga si Sister Mary ang nagsikripisyo aron matukod kining dako ang komunidad nga pagkakaroon gitawag og komunidad sa igsoong Muslim ug Kristiyanos. Gituyo kini si Ginoo nga duha ka binuhat ang nagtinabangay aron mulambo ang pagbati nga inig sunay. Usa ka madre ug usa ka Muslim ang mihatag og sakripisyo ngadto sa mga Muslim o Kristiyano kung unsa ang kukma o kalinaw ngadto sa mga Muslim o Kristiyanos nga mao kita karon dinhi ning maong komunidad. Naghangyo ako kanidyo mga igsoon. Unungan nato sila si Mary o Yusuf. Kung unsa may mahitabo nilang duha. Mausab ang mahitabo kanato dinhi sa komunidad. Nanay, nagbantay libot sa komunidad. Kung kinsay musod nga laing tao din mahibawaan dayo nato aron makatago kamong duha sa taguanan. Ayaw na kamo kabalaka. Ayaw na kamo kahadlok, Sister Mary o Yusuf. Manoy siyoy! Manoy! Kinsa na? Dali, Manoy! Ay, nangabot! Ulos na kasakinan! Ulos mga armado! Mary? Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Kinsa magka ang nagabot, unsay ikatabang sa mga taga-komunidad, unsay buhaton nila ni Mary ug Yusuf, magkari, igsuon, palihog, sugdalang kanunay ang uban pa mga sumpay, ning lahitang sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Cesar, og laing dalit kaninyo sa Superadio Production Center. buhayin sa sarili.